Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 9, bersikulo 57 ngadto sa 62. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Jesus, "Musunod ako kanimo bisan asa kamo adto." Si Jesus miingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan, ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao." Ug miingon siya sa laing tao, "Sunod ka nako." Apan miingon ang tao, "Ginoo, muuli una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, apan ikaw lakaw ug iwali ang paghari sa Dios." May laing tao usab nga mingon, "Musunod ako kanimo Ginoo, apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay." Si Jesus mingon kaniya, "Kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magsigig lingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.